Dugay na ng single ya. Ha? Dugay na ng Oh. Dugay na ka single? Oh, dugay ra. Nya sa to pa pwede rin ako kinadlawang sakay ni mong 24 hours! Hi miss. Oy kanang nistambay ra mo dire? Oo. Nabigihuwat wala. Wala. Wala na yan. Wala ra? Wala ra yan. Pwede ra ta mo yung interview no kadiyot. Okay ra? Pero asa man niya ya? Lingo-lingo ra gud okay ra niyo? Sige ra. Okay ra. Pwede ra mo barog day? Kana na. Pero wa man kay dili man ka mo magdali. Okay ra? Ay, Ah, dili okay ra na. man. Wala ra man. Okay ra. Wala ra? Okay. Kanang ready na mo? Ready na mo? Ready na kayo. Ready. Ang say pangano to day? There's Anya. There's an? In Ikaw? Shane. Shin. Kanito mga pangano. Tagasa ka rin. Punay. Punay. Luginsa. Aloginsan. Punay, Aloginsan. Ikaw? Lutopan. Lutupan, Toledo? Oh. Layo-layo. Layo ang laga Pero nila. kung kuan pwede na mala agad. Ano? Wait, Wait, klase man. Sorry, diri. klase ara gitu no. Chill-chill. Chill gitu no kanang. Nagiyab. Huwag mong subukan. Na. Nanayab. Nana. Ikaw. Wala jud ya ay. Ano ba? Wala gid masuk ko nimo. Awa jud masoko. Hindi kayo di ani day kay wa may masuk. Ayo. Bita no. Pero ready na mo sa mga pangutana. Okay na. Ready na. Sige. Kung motor ng imuha, unsa nga klase nga motor, unsa nga brand? Inmax ya. Ala ka mahalon, Inmax. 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 La. Nganong Inmax man? Nganong Inmax? Para kuan man yang Kanang? dagan bas mutra. Smooth. Ikaw. Kung motor ng imuha, unsa nga klase nga motor? Nga. Sky go. Sky Go. Ano milim ka nga Kay Sky Go? lupan man. Ana din ano? ana. Wow. Imo ay smooth yan lupad-lupad. Ala. Pero nani nakasakay na imuha? Huwag mong subukan. No? Ana noy. Ala. Pila ka ba? Mga pila ka nakasakay na. Magud mayop. Ana gid no basta mahalo no, di lagi mahihap no. Ikaw nani nakasakay na imuha? Dagan. Dila mahihap mga pila ka, maihap ka din. Di maihap pa mura na nagbas. Ana grabiha no. If ever ako mo sakay nimo, pwede ra. Huwag mong subukan. Pagsabot lang mo sa uyang. Pero dito mo sagot kay Dito Aaron. sugot. Sa to ba iya solo gid na ya, solo. Oy, paraway ka sa Salina. Pero imo hade kung for example, ako mo sakay nimo, okay ra ba? Okay kayo ay. Diara. Nga naman kung wa man kay masuko. Away masoko. Sige ra. Ay, no, tata, no? Okay rin mo sakay, no? Basta hindi masuko ba? Away masoko ay. Wag masuko. Sure ka, way masuko. Awa jud 100%. Ala, grabiha, oy. Dugay na ng single ya. Ha? Dugay na ng Oh. single. Dugay na ka single? Oh, dugay ra. Nya sa to pa pwede rin ako kinadlawang sakay ni mong 24 hours. La, asa man? Ikaw mag-agad di iyo pwede timo. Dili kay kuan naman. Siya ra gid pero. Siya rin. Huwag mong subukan. Ala, pre mo ha, pwede ra. Pwede kayo. Nya unsa may lang ano na? Bro. Sige daw. Nya, biya lang sa kanamo kay pwede ra man niya. Una na mo kay. Tara. Na?